O karon, sugdan ta ang ikaduhang luto. Magluto ta galubong manok. Sugdan! Gago na lang. Sugnod na ko ingon ako. Sunod! Ang panghaling! Pagdali! Panghaling! Karon, isiga na! Sa akong atubangan! Ang karahay! Dalihat! Pagdali! Oh, narakala! Ba't bari ninyo? Pagpastang inita! Ay, boss! Mga boss! Ug karon, nahaling na ug natakang ng karahay. Ang mantika! Ay, alam po, bro, magkakabalitan ko. Chip. Tama na! Ibisig managhan. Karon, ang ahos! Dalian ninyo. Ikihap pa man nimo. Karon, ang Bombay! Karon, ang luwag! Ug karon atong ukayon, ning aso naman eh. Nawa naman eh. Ay, payan ako, boss! Karon, ang manok! Idungan. Ingon ako isa-isa ha, isa-isa ha. Ibutang ninyo ri, pas nang inita. Dalian ninyo, simulupan ng karahay. Taga lang po. Pura makabutang. Inaya lang lagi. O karon, atong ukayon. Taw-tawran sa anay! Ang taklob! Taklob? May Taklob sa karahay! Pagkuha dito! Pagdali! Atong ukayon! Aron mahalog yun! Ug atong takloban! Ang taklob! Tubig. Okay, usap. Okay. Tara. Panagukay! Buti na itong tubig! Ang tubig! Naya lang po, bro, matag... Kuha na ni. Ug atong ukayon! Ug atong takluban! Aron ma, ginhawaan! Itsa, taklob! Atong gilaban! Lamian na naglasa, boss. Uy, humot na kayo, boss. Ako pa. Ngamo ni atong kuan. Ug karon atong abrihan. Ug atong ukayon. Ang tuyo. Kaya kumayabo, wa ti kailis ani. Labay. Oh, ngiti. Atong ukayon usab. Ug atong takluban. Hindi gini lalim magluto no? Ug atong abrihan naman. Ang bitsin. Ayo, itsa. Ana ba man ganahan ko si mo ha? Ana ba slowly ba? Ay, bonus na, boss. Bonus. Nakay bonus. Ug atong ukayon. Ug atong tilawan. Okay. Kilawin ninyo. Okay na. Okay na. Ikaw po, pwede magmahay. Itaw-taw na May rin. asin. Kuha kay, boss. Uy, Kuha kayo. pang kusina Davao yun. Kana? Atong takluban. Taw-tawran.
Karon atong ukba na bod. Okay na. Ang unod. Luto na ni. Ug tilawan tang unod, basin hilaw. Ano, boss? Ug karon luto na akong gilutong adobong manok. Mangaon na ta. Plato, plato. Plato na yun. Oh. Ug karon samtang kapaabot ang kuha silang plato, ato sa ning sugnuran. Kay murag hilaw-hilaw pa. Yabo.